Tanaw ganyan. Dire. Okay. May buntag mga ka-agri-friends! Welcome back sa ato ang bagong Friday learning habit, ang Agri-Storya sa ATI Webinar Series. May buntag Mark and Kim! May buntag Mark, may buntag Cass. Exciting kaayo atong topic karong adlaw kay kung atong mga miaging episodes atong natun-an ng mga tural ng pamaagi sa pagpananong karon atong mahibawan ang mga hustong pamaagi sa pag-harvest nini. Plus, mga healthy ug lamian dagig nga mga lutong bahay ideas nga pwede natin lutuon sa atong mga panimalay nga gikan mismo sa atong mga hinarvest sa atong garden. Mo nang exciting gid kayo mga ka-agri-friends ang atong episode ni ining buntaga. Ug atanipod ninyo ang announcement sa atong ating tanong of the episode. Kabalo ba mo Mark and Kim nga perting lipaya gid sa ato ang mga winners? Congratulations again kay Miss Gemma o kay Miss Juliet. Yes, Cass! Nagpanikan na gud sila nga modawat sa ilang mga premyo nga ating promotional freebies sama sa t-shirt, mug, ug umbrella. Get your chance of winning these prizes. Himuha lang ang Agri. A. For outing nga pagpaminaw sa topic o question. G. For go directly sa among PM box. R. Ready and submit your best answer. And I. Immediately mga ka-agri-friends, kay paunahan na ipod kining ating tanong of the episode. Yes mga ka-agri-friends, and aside sa ating tanong of the episode, last week na atay bagong game nga gihatag kaninyo. Mo kini ang asa si Ani ug si Kita. Apan nagligo ka na itong mga ka-agri-friends Cass and Mark. Kaya ang logo nga atong gipapangita sa ilaha is naka-flash mismo sa atong screen sama niini. Maong Mark and Kim, wala tayo nakakuha sa saktong answer for last week. Apan, among i-improve ang game kung instead sa find the logo, we'll make it Oh my! Gulay! Find the Gulay Load Challenge. Wow, very nice. Mao kini ang mechanics. At ang iyang pagtunga sa bisag unsa nga gulay icon sa screen sama ani. Ang ikaduha, tulo ka klase nga gulay ang mo-appear sa inyong screen, gikan sa sugod hangtod sa mahuman ng tibuok nga episode. Ang ikatulo, amo kini ibutang sa bisag asa nga mga tao o butang nga inyo makita sa screen, sama sa tasa, lamesa, ug sa mga host. Ang ikaupat, kung makita na ni Mang tulo ka gulay sa screen, congratulations! Mag-PM ang inyong answer kauban ang inyong mobile number kay kamo ang makadaog og 100 peso worth of load. Og kini, i-announce na mo sa among sunod nga episode. Alright! At ang iyang pagtunga sa atong mga gulay icons and get a chance to win 100 pesos worth of load. We know mga ka-agri-friends, ready na mo maminaw o magtuon. Para muhatag sa iyang mga kaalam, mahitungod sa iyang topic today, among ibalik na ninyo mga ka-agri-friends, Mr. Jonah S. Bayan. Natuna nato sa mga miaging episode ang may tungod sa unsa ang buot pasabot sa urban gardening. Natuna nato ang may tungod sa paggamit sa nagklase-klase nga mga containers nga pwede nato magamit para sa atong garden. Ato pong natun-an kung unsa ang gwapo or patsadang potting mix para healthy ang ato ang mga tanom. Dayon natun-an po nato ang mahitungod sa unsaon pag-care ang mga tanom sa atong nursery hangtod na sa pagtanom. Ug ato pong natun-an kung unsaon pag-install ang mga nagklase-klase nga mga container sa nagklase-klase nga mga area nato sa atong mga panimalay. Ug ato pong natun-an sa miaging episode ang may tungod sa paghimo og mga supplement o concoctions para sa ato ang mga tanom. Ug karon nga session atong tun-an ang may tungod sa
pag-harvest. O siyempre, kay mag-harvest man ta, kita gid una ang mag-consume sa atong gi-harvest. So ato siyang tun-an, mag-share mi sa inyo ha gamay sa among mga lutong bahay. Kung baga, among mga kaugalingon nga paagi, yun sana mo pagluto ang mga pagkaon. Tanaw na to karon unsa na ang progress ug development sa 5 ka areas dinhi sa Jia Secret Garden nga atong na-installan sa maong mga containers nato. Maningin na to na after 10 to 15 days nga na-install na to ang 10 to 15 days nga na-install na to ang containers. So magtanom na ta.
After 2 weeks, ang ato ang na-install diri na mga ready-made containers ato nang pwede tamnan. So kita ninyo na anay nagtubo nga mga sagbot, no? It simply means nga safety na siya tamnan. Among ipakita karon sa inyo ha, kung saan nato pag-harvest ang nagklase-klase nga mga gulay nga among natanom sa nagkalain-lain pod nga mga containers diri sa ato ang garden. Akong ipakita sa inyo karon ang pag-harvest nato sa amo ang kamote tops gamit ang gunting or kuko or kutsilyo. Ato siyang ikat sa portion nga humok pa, madutlan pa sa ngipon after nga makook siya, kay para ma-save na to ang maong udlot, no? So humok pa diri, humok pa ni siya. Mag-harvest ko enough lang sa pipila ka mga tawo nga mukaon. So daghan kaysa, no? Mao ni siya karon ang mahimo na nga waste. Pero sa ato diri akong gi-compute, gamay lang akong makaon, mas dagan ang mahimong waste. So para nga mapuslan ako ni siyang ihatag sa baboy. Ang manure na po dayon sa baboy, mahimo na po dayong fertilizer. So mao na karon atong kamote tops nga na harvest. Ato ni siyang ikat, no? Depende sa kataason sa ato ang desired nga katason. Dayon kini siya pwede nga ato na sad siyang itanom og utro. Dayon kung nahibala naman nato ang may tungod sa paghimo sa fermented plant juice, pwede nato ni siya nga mo i-apil nato sa atong fermented plant juice. Okay? Ang udlot sa kamote. Oh, here comes the pipino. Kung natay gunting, gamitan na to gunting, pero kung wala, pag-harvest na to sa pipino, dapat dili ma-stress ang ato ang tanom. Dapat hugasan na to before na to kaonon. I'll try to ask my 2 years old nga bata kung ganahan ba sa mukaon sa pipino. Come here, Chant. Eat ka. Eat. Eat. After 2 weeks, mo na ni siya ang naong or appearance sa to ang 1 square meter nga garden, no? Raised bed garden. Dayon, if you have noticed, sa pag-start nato atong giingon nga dapat klase-klase ang tanom nga atong itanom. Kay para
lahi-lahi pod ang mga nutrient nga atong makuha gikan sa ato ang mga tanom. So una diri na diri ang lettuce. The best time nga mag-harvest sa lettuce morning o sa late in the afternoon. Dayon as we said, i-pick lang ang leaves, no? Most of us pag mag-harvest og lettuce, ato pang paaboton nga abot pa sa iyang maturity nga age. Sa urban garden, bisag bata pa siya, as long as maghatag na siya sa atoa og food, pwede na siya i-take. So, parehas ani, 2 weeks pa lang ni siya, pero ato na siyang kuhaan sa dahon, no? Okay? Again, enough para sa ato ang pamilya. Ana. So, ug again, ang waste ni ang mga waste na ato siyang ilahi para sa ato ang mga kanang livestock ug sa atong mga aliwati. Ako ipakita sa inyo ha unsaon namo pag-harvest sa lettuce. So, we pick leaves only kay para makaproduce ang lettuce og seeds. And then, mao din ang among itanom. So, kaning good leaves, mao ni siya ang among i-consume. While kaning bad leaves, mao ni among ibahog sa isda, sa manok, or sa vermi, sa baboy. Sa pichay, the same ang principle sa lettuce nga ato siyang ipatubo hangtod nga makakuha ta og seeds para aduna na sad kita itanom sa sunod nato nga cropping. Then we'll just pick the leaves ra, no? Pao na to ang mga leaves, ana lang. Then again, ang waste na pwede nato ihatag sa atong isda. Okay? Ang buti sa ka. Then ana. Okay. Another is para makumpleto na ni siya nga natay pang salad, napuntay pang sagol sa ato ang sinabaw nga tilapia, no? So para makumpleto ato na lang pud siya, mag-harvest na lang pud ta og sibuyas dahon. Okay, so again, ang rule sa sibuyas dahon, nag-insect repellent siya, nagbugaw sa mga insekto nga pwede mo atake sa ato ang mga tanom diri. At the same time, spices. Dayon, ikatulo na to nga ma-harvest diri sa ato ang 1 square meter nga raised bed. Kini ato ang kangkong. If you have noticed, ang ato ang kangkong, pwede na to sa harbison nga ato siyang i-uproot, no? Pwede na to ni sa harbison nga this way. Pwede sa nato siya harbison nga ato siyang i-cut. Ang pag-cut nato from the surface of the soil, mga 1 inch lang siguro. Okay? 1 inch lang kung ato siyang i-cut. Ana. After a couple of days, kaning atong giputlan, mag-renew na pod kini siya og tubo. Okay, motubo na siya og utro. Okay, so again, enough lang atong i-harvest sa ato ang para sa atong pamilya, no? So, ang dahon sa atong Java mint ato siyang muna siya atong i-mint. Okay? Dayon ang stem, instead natong ilabay
nga mahimong problema sa ato ang mga kanal o sa atong society, ato na sa ibalik og tanom. Okay? So, ang stevia again, mao ni siya ato ang natural sweetener. 200 times ang iyang katamis sa atong naandan nga sugar. Dayon 0% ang iyang sugar content. Saan nato pag-harvest? The same, mga 1 inch gihapon gikan sa surface sa ato ang yuta. Okay? Dayon, the same thing, ang leaves, ang mga dahon ani ato asyang mo'y atong i-sugar, no? Again, dili na nato paabuton nga mag-mature pa ang ato ang tanom. Kay dili ni nato siya pangbaligya. Ato ni siyang kitay gyud ka og gilingon nga mag-consume niini. So as long as maghatag na sila og pwede nato makaon, ato na silang harveston then ato nang kaonon. Until such time nga matured na gyud sila. Okay? So this is good for our eggs, no? Nga atong ma-harvest unya dito gikan sa ato ang manukan o sa ato ang patuhan. So, this is the parsley. Leaves lang gyapon ang ato ang harveston. Okay? Enough para sa ato ang family. Some are considering it nga weeds siya, pero para sa ako it is a God-given pod nga crops nga wala na ako gitanom pero nagtubo. So, the important message is this. Pag ang ato ang yuta, natural siya, wala siya mga chemicals, anything will grow nga wala nato gi-expect. So, again, ang nagturok na diri, we have amaranth, no? Kulitis. This is the third rank nga vegetable sa ato ang mga leafy vegetables, ang amaranth, okay, kulitis. Dayon, pwede gap utano na ako ni siya. Dayon, this portion pwede nga apilo na akong utan, hugasan akong tarong, pero pwede sad nga ako na ni siya i-cut diri. Dayon, ako ni siyang ibalik sa ilalom sa yuta para mahimong fertilizer again. If you have noticed, instead nga naghimo lang mi og pa-beauty nga arc, no? Diri sa amo ang garahian, ato siyang gi-utilize nga mahimong trellis. Katayanan sa ato ang mga tanan nga mukatay like string beans, palya o uban pa. So mang-harvest ko karon og string beans, no? Pwede sa ikat, pwede po siyang anak lang, tuyokon. Okay, ang importante dili ma-stress ang ato ang tanom pag-harvest nato. If you have noticed, na ami gulang na, usually among practice diri is always gid mi nag-save. We take into consideration nga dili lang mi permi mag-consume. So the first fruit nga sa among string beans, amo gid siyang gipagulang sa kay amo dayon siyang himuon nga similya. So kuhaon ko ni siya karon para ako siyang mapa-air dry dito sa amo ang seedling sa among nursery area. This one is para sa utan. This one is para sa seeds. Sa ilalom ni ato ang arc nga gipakatayan nato sa ato ang mga vines nga mga tanom. Among gi-utilize pod nga mahimong matamnan sa mga shade tolerant or katong mga vegetables and herbs nga musukol sa kanang landong. Mga maybe 4 hours lang, 2 hours lang nga sunlight. So example ani natay luya, natay rosemary, napud tay arugula, then mga similya o uban pa.
So karon ako na sad ipakita sa inyo ha nga unsaon ako pag-harvest ug asa dapit ang flow sa tubig nga gikan sa ulan, gikan diri sa top portion sa area, paingon na siya ngadto sa uban nga portion sa ato ang garden, hangtod na sa ato ang catching basin. Okay, so ang sa tunga ani, ako siyang gibutangan og PVC pipe para dali na lang siya pamalhan. Okay, so ang tubig diha karon pagawas na ni siya dito. So nadunggan ninyo, kita ninyo ang tubig. Ato makita karon nga walay kanal pero naghimo ko og naglayer nga mga fish pond. So ang katong gikan dito sa atong reservoir, nag-agi sa diri. So mo na sa karon ang atong tubig nga gikan sa atong reservoir kay ato matong gipamalhan atong reservoir. Okay, si padulong na po dahil ni siya dito sa ato ang mga catching basin. Padulong na sad ni siya diri sa atong another pond dito. Then sa another pond hangtod na padulong na po dahil siya sa ato ang catching basin. One of the most important thing in urban gardening is dapat makapatubo gyud ta sa atong tanom. Kabuluta nga kita ang nagtanom dayon maka-harvest. Of course, kung natay ma-harvest, dili lang nga ato siyang mapakitaan sa kwarta. But the most important thing is we can really produce an honest garden to plate food. So karon among ipakita sa inyo ha ang among na-produce nga mga pagkaon pinaagi sa among gamay kay nga luna. Ipakita nako sa inyo ha nga pinaagi ni ining gamay kay nga luna no gikan sa atong isa sa area nga atong gi-installan sa atong garden kini atong reservoir nga portion. Pakita nako sa inyo ha nga tanan nako lutuon dinhi lang nako kuhaon ang ingredients. So para sa mga tatay diha pwede man day gyapon ta mag chef cook na punta karon ani. So stay tuned dayon at ako lang i-introduce sa inyo ha ang ako nga mga pamaagi sa pagluto. Sige, sa una natong recipe karon nga atong tun-an may tungod sa ato ang organic nga tilapia, no? Sa ano to sa pagluto using ingredients nga una natay tilapia na natong na-harvest ya, no? Sa ato ang reservoir. Ikaduha natay asin, natay oil, kay akong prituhon ang akong tilapia karon with the ingredients nga sama ni ining rosemary, no? Rosemary, dayon naapod tay parsley, dayon naapod tay kamatis, yay. Dayon of course naapod tay sibuyas dahon. Nauna to pag-harvest para magamit mutubo pa siya, no? Naapod tay tanglad.
sa pag-harvest nato sa atong tanglad, mas gwapo nga ingon ani nga pamaagi kay naa diri ang juice sa tanglad. Dayon I guess mo lami na ni ato ang organic nga tilapia with these ingredients. So again, ang ingredients nato na natakaroy tilapia, natay asin, natay mantika, natay rosemary, natay parsley, natay sibuyas dahon, natay tanglad, natay kamatis. Muadto na ta karon sa procedure. Pamaagi sa pagluto nato, no. Una, mag-start ta sa pag-harvest sa tilapia. After nga ma-harvest nato ang tilapia, ato siyang kuhaan og unsa ni himbis. After nga makuha nato siya himbis, limpihan nato siya. Giputla nato ang iyahang ang kaning mga portion, no, sa ato ang tilapia. Okay. Then this time ako na dayon siyang butangan sa ako ang mga ingredients like this one. Okay, so ready na siya. Kamatis, ganahan ko nga medyo aslom-aslom gamay sa ilalom. Dayon isulod ko ning sibuyas dahon. Dayon with this na dayon tanglad. Okay, dayon ako lang din siyang butangan sa ako ang rosemary. Ang rosemary, humot siya. Something nasa aroma nga makapainhan sa lami ug sa nutrition sa ato ang isda. Aside sa rosemary, pwede sad gyapon nga at akong gamiton diri nga ingredients, akong kining ato ang Italian oregano. Okay, umot gyapon ni siya, maka-add sa aroma sa ato ang tilapia, no. So ana lang, my way of doing it. This time ato na din siyang butangan gamay og asin, no. Take note, gamay ra akong asin nga gibutang kay para dili kay sa parat. Dayon, di na ako magkinahanglan og bitsin. Okay, right in this yard, atong lutoon ang ato ang tilapia. So nag-aling na ta. Human na to haling. Atong initon atong kalha. Dayon butangan na to og oil. Okay, this time it's prito time. Okay. Sorry kay daghan atong harvest karon nga adlaw. Samtang magprito ta, mag-prepare na sa taglahi nga mino. So this time mag-prepare ta sa ato ang itlog nga atong nakuha gyapon sa atong backyard garden. Ang sunod na to nga lutoon nga gikan gyud sa atong backyard gihapon is kining fried scrambled egg.
meaning ato ni siyang i-scramble. Okay? So kining itlog ihani sa nagtuhik ganina ani akong kamot no, tong pato. This time atong lutuon. Ang mga ingredients itlog, sibuyas bombay, ahos, culinary herb kining gitawag nato nga chives, no? Family ra gud gyapon ni sa sibuyas dahon. Pero mao ni sa atong gamiton karon. Okay, so chives then gamit gyapon tani ato ang parsley, sibujing, og kamatis. So first thing atong buhaton is atong i-scramble ang itlog. Always remember, zero waste garden ta. Ato gini siyang butangan, lahian daan og mga containers para sa sa atong mga compost, waste composter. Next nga buhaton ako na dayang i-cut no ang parsley. Sa gusto nako nga porma niya. Okay, so ana pwede siya, depende sa tuwa kung unsay gusto nato buhaton sa atong parsley. But this time I want nga ingon ani ang pagka slice nako sa parsley. Ang sunod, yapil ko ning flour sa chives. Og ato ang sibujing. So after mixing every ingredients, no? Ato na dayon siyang i-scramble. Butangan nato siya og gamay na pod nga asin. This time ako nang ilutuon ng kamatis, no? Dayon ahos gamay. And finally, ako na dayong ang sunod na to nga lutuon karon ang ato ang paborito sa atong mga igsoon nga mga Ilonggo. So kaway-kaway mga brothers nga mga Ilonggo. Linagpang nga tilapia. So of course para madugangan na to ang nutrients atong dugangan sa atong mga ingredients nga gikan sa ato ang mga tugkaran gyapon mao ang mga vegetables. So tilapia nga linagpang ato siyang mixingan og pitsay, dayon kulitis, udlot sa sayote. Of course, with our spices nga loya, sibuyas dahon,
kamatis, bumbay o asin. Ang unang himuon nato atong sugbaon ang ato ang tilapia para medyo ma-drain gamay ang iyahang tubig no sa lawas. While nagsugbat magpabukal na tadaan og tubig. So, let's check kung okay, so nagbukal na atong tubig. Next, pwede na nato ilunod ang ato ang luya. Slice nato kini or pwede nato sa dukdukon. Dayon, what else? Pwede na sad ang ato ang kamatis. Pwede na sad sunod nato sa luya atong kamatis. Kasi matingala mo atong kamatis gagmay. This is what we call cherry tomato. Pwede na sad ni ato bombay. Na-drain na atong isda. This time ato na siyang ilunod. Pwede siya i-slice, pwede siya tibuok. So this time ato lang siya tibuok ko no. Ako na siyang sagulan sa ako ang mga leafy vegetables. Una ko paglunod ang spinach or kulitis. Akong giapil ang ugat kay linghod pa siya. Dayon, everything is organic. Ang sunod na to, akong sibuyas dahon. Dayon, tanglad. Then, pichay. And finally, ang secret, ang ato ang dahon sa sili, udlot sa sili. Of course, gamay lang gyapon nga amount sa kadaghanon sa asin. Hi guys, I'm Jaya, then welcome to Jaya's Secret Garden. Then tudluan ta mo unsaon pagluto og blue rice. So first, atong ingredients is rice, of course, and then blue tarnate or blue tarnate, pandan leaves, and then water. So first, kung 4 cups nga rice ang ato ang iluto, 4 cups sad nga blue tarnate ang ato ang ibutang dinhi. Gasan sa nato ni. After nato nakilisan ang rice, ato asang hugasan ang atong blue tarnate. Since daghan insekto nga gapanganihi dinhi,
pati sad ang pandan. After nato mahugasan ang ato ang blue ternate, since 4 cups ang ato ang rice, 4 cups sad ang ato ang blue ternate. Kung gamay ra mo og flowers, pwede nga lesser rasad ang inyong ibutang sa inyong rice. Nganong but nga natog pandan para na humot ang ato ang rice, then naa siya'y aroma. Taod-taod, pagbukal ani rice, atoan na dayong ukayon ang blue ternate. Para ma-even ang color. Since nagbukal na ang atoang rice, atoan na siyang i-mix kay para mag-blue sad ang saubos. So karon, magbuhat na sa tag blue ternate juice. Ang ato ang ingredients is hot water, mint and stevia, then of course, blue ternate, and then calamansi. First step, ato ang ilunod ang ato ang blue ternate sa hot water. Kaning isa ka cup, equivalent ni siya sa isa ka jar. After 3 to 5 minutes, pwede na nato siya mabutang sa jar. After 3 to 5 minutes, nakita ninyo nga blue na ang atuang juice. And then, atuan na din siyang i-mix kay para mag-mix siya sa stevia and mint. Tuada yun siyang panani strainer. Kaya para dili hugaw. Ato nang isagol ang 10 pieces na squeeze nga calamansi sa ato ang blue ternate. Makita ninyo nga naglahi ang color sa ato ang blue ternate. Nahimo siyang violet, purple. Karon, ready to serve na ato ang blue ternate juice. In behalf sa Jess Secret Garden, our parents, our family, we would like to bring back all the glory to God. We would like to bring back all the honor sa nag-trust sa amoa na makashare sa amo ang practices sa amo ang backyard garden. We hope nga among time na spend sa inyo ha. We hope nga ang among garden
nahimo nga blessing sa ato ang mga tagsa-tagsa ka mga panimalay that will help us nga mag-feed sa atong kaugalingon nga mga bodies, that will help, that will inspire nga mag-feed sa atong soul and even sa atong mga society. So, thank you sa tanan, labi na sa Agricultural Training Institute, Region 10, with the leadership ni Ma'am Lydia, dayon the rest of the staff, labi na sa atong crew, no, sa atong webinar. Thank you kayo sa inyong padayon nga pagsalig sa AMUA. We are really inspired with your thoughts and for reaching out sa AMUA. We hope na tanan nga mga viewers nga naka-view ani, dayon tanan nga mga estudyante nato mag-pray me, mag-hope me nga someday magkita kamo na sad among makita sa screen, teaching also other people nga mag-love gyud sa ato ang soul, sa atong soul ug sa atong mga society. Pag-harvest di ay adunay saktong oras ug panahon. Nagdepende pod ang best time to harvest sa klase sa tanom nga atong pag-harveston. Early morning or late afternoon kung leafy vegetable. Yes, Mark, sakto ka. Sama sa petchay, kangkong, ug uban pa nga mga leafy vegetables. Pero, kung mga root crops, mga ka-agri friends, or mga fruit-bearing vegetables, pwede na kayo nga any time of the day ninyong harbison. Mura ni siya paggawa sa atong balay, karon nga na ay curfew tungod sa COVID-19. Dapat at the right time. Oh, speaking of oras, oras na gyud para maniud to, no? Kabalo ko nga, igutom na gid kaayo pud mo Mark ug Kim tinan-aw sa mga giluto nila Sir Jonah ug Jaya. Lamig gyud kayo lantawon kay fresh from the garden gyud ang mga ingredients nga ilang gigamit. So, kamo, among those dishes na giluto ni Sir Jonah o ni Jaya ganina, unsa may favorite ninyo to? For me, murag nindot tong kuan. Blue ternate nga rice. Kay unique kay ang color, tapos I think nutritious gid kayo siya. Para sa kuala. Para sa kuha, napawaw na wow gid ko sa sinabawan nga isda. Kay nga no, ang ilahang isda is fresh gikan sa pond. And ang mga gulay o spices nga gisagol adto mismo sa ilang tukaran gikan. Maunang kabalo gid ta nga safe gid kayo ug healthy ang ilang magigamit nga mga spices o gulay. True kayo, Kars. Kaya gisig-gisig pa ang isda mismo. Diba? So, how about kamo mga agri-friends? I-comment down kung unsa yung favorite dish nga giluto ni Sir Jonah o ni Jaya. Up next, ang atong most awaited part sa atong episode, guys. Kinsa kaha ang atong i-announce nga winner sa ating tanong of the episode. Human ay nga pahinumdum.
We have available seedlings for free sama sa okra, talong, sili-kolikot, o kangkong nga duhang tanom para sa inyong mga garden. Sa mga interesado, bisita kami diri sa among buhatan sa ATI RTC 10 compound fronting BJMP Poblacion El Salvador City. Pwede pud mo mutawag aning number nga naka-flash sa atong screen para sa dugang pangkasayuran. O kung basahon ang inyong gipangita, anapod kami diri sa among opisina o bisitaha ang amuang website nga naka-flash sa ato ang screen ug i-click kini nga icon. Naapod tay direct nga link nga nasa caption diri sa ato ang video stream sama ani. Help us improve this episode. Click the feedback link nga naa sa caption sa among video stream. Ug para sa karon lang naka-tune in aning among webinar, register mo sama ani nga link na nasa inyong mga screen nga naapod sa caption ani nga video stream. Aside sa atong webinar series, magtuon ta online of different courses sa agriculture and fisheries through our e-learning program. Visit our website at eextension.gov.ph/e-learning. Kinsa ka hatong bright student last week nga makadaog sa atong ating tanong of the episode. Sa kadaghan sa ni-submit sa ilang mga answer, among gipili ang best of the best answer. Ug ang nidaog mao si Miss Joanne Ambiado! Ug mga ka-friends, mao kini ang tubag. Sa atong episode karon, pwede kita maghimo og waste composter gamit ang mga recyclable materials sama sa guba nga balde, jar o guban pa. Diya sa atong nabuhat nga waste composter, ipalata ang mga food waste sama sa mga gulay nga later on mamahimong gamiton nga abono sa ato ang mga tanom. Og Miss Joanne Ambiado will call you kung saan mo pag-claim ang imong prizes. Congratulations! Now let's go sa atong next nga ating tanong of the episode kay kabalumi mga ka-agri-friends nga excited ka yung mga mo answer. So here's the question. Kanusa ang pinakamaayong panahon para mag-harvest sa atong mga utanon ug ngano? Again, kanusa ang pinakamaayong panahon nga mag-harvest sa atong mga utanon ug ngano? PMS your answers ug atangi ang announcement sa winner sa sunod namong episode. Sa wala pa naka-register, please register na para mahimong official participant ani nga webinar. And also like our Facebook page, share this stream, and comment down inyong mga pangalan para sa inyong mga attendance. Para sa inyong mga pangutana, isend na karon sa among PM or personal message sa Facebook page or i-comment below kay amuhan ng tumagon taon-taon. We also encourage you to share us your pictures nga nagapakita sa inyong application sa inyong mga natunan ani nga webinar series. Pinaagi lamang sa pag-post sa inyong mga FB account o i-mention ang ATI Northern Mindanao with the following hashtags. Hashtag ATI Northern Mindanao, hashtag ATI Learn. So, up next, insekto peste sa imong tamnanan, atong solusyonan. Sa sunod natong episode, kauban ang atong experts gikan sa Regional Crop Protection Center. Hi ka-agri-friends, ani ata Ka-agri-friends, welcome. Naputay naobserbahan no nga ni atake sa ang kaning pad borer o kaning